Ayaban tayo mat ni Uncle Arthur from Tublay. Agibingay mat ti istoryana. Uncle Arthur, may kan. Pag takdarak dito'y uno ijay. Makitak damat nga masapol jay silaw. Na medyo anak siguro nga makita unay. Jay. Isang sagot, isang tanong. Baliktad. Ako mga masapol nga sawak, manyangay, pag-urayan itilugan, istorya tayo pa eh. Umuna nga nangasawa, napyak ko tayo nga road kunat. Ano dagiti experience iti biyag mga gasawa? Damong maaralmak ni bakat ko, iti kunak, awan iti rigat nga mapasarak. Idi gasawa kami, kanibakat ko, ada ti umuna nga putot mi, dengar kunak tadtay, grabe iti silusuak launay. Tadya nga ron, napintas de inauna nga anak mi, kat kastoy tirupak. Rimwar nga jay silus ko, kaslahan ko nga pat yun nga anak ko da jay. Tadta, kasjay. Ngam tunggal agapa kami ang gagasawa, apay nga kasla umirerot da jay relationship mi nga dua. No apaak ni baka to, kasla pumigsa akya. Intun ko akot ni, apay, manaynayunan ti anak mi ingga nga sa nga polo da. Kat manipod ini, dingord ayat ni Apo Dios, an nga nagsardeng ni bakat ko nga nang ikarkararag kanyak. Ingga nga nagbalin nga topolon tingipan ko. Kuna, mapanak man ijay dentist street, apan ko pa-check up dato yung ipan ko, apay nga mangmangpos. Kuna jay doktora, apay han mo nga amo, nga jay katay ni bakat mo kat isuti mangrop-ropok detang ipan mo. Nya isu nga ti katay gayam ti babae, napigsa nga mangropok tingipan. Ngam ko nak, di bali, ibidin siya mat detoy angan nila ang bakat ko ti talagang inungunguak. Kun kunak Isungan ungunguak ni bakat ko. Di gayam ngay. Di katay na napigsa nga mangropok diyang ipan. So kita di ada asawa na data naawanan dating ipan. Tajay katay ti asawa tayo napigsa na ita. Ngam di bali basta isuda ti akin katay. Ngam jay iti ebidensya nga ingana nga sinmardeng ni bakat ko nga aganak, at least nga naragsak iti pamilya. Takitaan mi jay anak mi, akit naragsak da. Nasalon at da. Nga ureno anya ti apami ini. Ngam ni bakat ko nga kat namati kaniya po Diyos, isot ng ikarkararag kanyak. So nga, nyaman, dagiti problema nga umay tibiyag. Ang kayong agpadangay nga, no, jay may sakit agpakumbaba, ikarkararagam jay may sa. Tanabilag iti kararag, tinalintag nga tao, kunana ijay Biblia. Kat jay kararag tayo, song bata ni Apo Diyos, manipod ijay trono na. Hello? So nga kasapulan, iti pa ng ibabaot, ni Apo Diyos, iti pamilya. Ta importante launay, awan maaramidan tayo nga tao, no di lang, jay panagkamang tayo kang ni Apo Diyos. Ingga na nga us-usarang nak ni Apo Diyos, nga inyawat ko mat iti biyag ko kinkwana, nga usaran na iti ministry, tapno jay padas ko,
ibingay ko, tapno adangay iti mabindisyonan. To iti pamilya nga buklen iti pamati kaniya po Dios mabindisyonan na ita. Ta iti anak mo pagapuan iti bindisyon kat agapo iti parents. Hello? Amen ko na yun. So dayta iti testimonyak iti panagpamilya. So nga di anak ko kat pa naiwaras da. Ada ti mapanto ije bugyas. Baka adat agsubli ije Nigeria. Tati ko na da nagapwa kay Nigeria. Ngam haan, pure nga ibaloy. Ngam kuna da nga taga Pangasinan. Ngam do kita andakat guwapo akmat niya. Ne, awan pa iti mga ibaga nga uwin mat. Talagang awan Ngam di bale. Imatang niya po Diyos, napintas, nagwapo tayo, amin. Yahoo! So nga, iti ayat niya po Diyos, kuta sampulon anak ko, siyam ira, tuba ng waray saya adopted me, may kasampulo. So may busyas iratan, mapasamak masota kwanto abalayan 14. So nga si kayo, Roylan, Anabil, at kayo man kung control. Tabgasol itan. Kanan na po shoes. Bimultiply. Alibon na katayo man reduce. Yeah? Anong nga itud niya po Diyos, tihan tayo nga kabailan. Itud na dadyay, amo na nga kabailan tayo. Hello. So nga, kung control na yung doktor era, midwife si balay me, kanan me, agmo iturturo family planning. Tamang problema era dikir teacher. Sa dikir teacher siya. Kontrayo suta kaya kukuha ni midwife. Diyan mang control eray saan asawa. Tuwetud ansyon anak sila. Kukuha ko naman. Kasanto sahay, no italak tayo sa naposyos, kukuha ko lang agtuyahan tayo kabadan. Kastamat trial circumstances na biyag ni sana sawa, hana nga itud diyan tayo nga kabailan nga sulbaran. Ngam maitud da jay, akas mang-irot iti relationship iti agasawa. Amtahay pinisya sa Diyo nga yun nambahal din sa nasawa. Ta imposible, no kayo mambakal sa nasawa, abnormal itan. So nga, once yun nambahal kayo sa nasawa, mariknam day irot ti relationship yung adwa. Ngam, masapol man pa kong babahe talata. Alibon ko tuloy-tuloy itan bahal. O tayo share siya nung kaakawan, ihan mo nga urayan nga lumnak dadyay init. Tagtrabahon iti satanas. Masapol dyan na i-confess tayo siya Gus. I-forgiveness sunan na po Diyos. Say maamag o ta maptanglatan relationship yun sa nasaba. Hello? Hanak nga kasaba nga magsisirak lang iti kapadasak. Ni bakat ko idi kusok-kusok ti buok na. Ta grabe pimante kas-kastak hangko nga ikan iti igatanat sa gaysay. Ngam idi diyan nga nabaliwan iti kabibiyag ko, binaliwan ni Apo Diyos. Adangay dadjay talagang improvement mi nga gasawa. Kita takat ni apay agkulorite matan. Pintura na dadjay imana. Diya kukuti sakan na. Ag lipstick matan. Kunak manen, haan mo unay bakit baka malipatan dak tunop. Ada ka ije adayo. Baka kay dino ako yung takot baka ibagada nga anak ka. Imbis nga asawa ka. Ngam ko na nahaan, dito yung aramidak parakin ka. Yahoo! Kuna na piman. So nga, da kayo nga uray no bumakat kayo, yeah, ag lipstick kayo lata.
Ta pakaragsakan mi met nga asawa yo. Ya. Tap no maenggan yung kami met nga. Sana all. Nga may ibagayo na nauma kayo ta pumanawak dito eh. Kung nakanibakat, sige, ag lipstick ka, tap no mainggan yung ak, nga mang agakin ka. Tanuhan nga lipstick, bay amon dita. Maadangan mo jay interest mi ang ure lumakay kami, no makita mi nga naka-make up, naka-lipstick. Ure awan nga pat ianos lata. Okay, tapos dito tikas tayo niya. Makasla makaturturukan samad. Di ba ta ibalos yun no malam no bigat niya. So kasi, thank you very much. Kaya kung kunadatatay, aksala di ay duwa nga nag-imse. Music man, aksala ta. Uwin ko nam. Anay. Makasalsala ak laonay. No. Haan isutang kalakanyak dito. Ladies choice. To be led by. May. Sige, thank you. Thank you, Manong. Apo, dahil ati koy niya. Iso nga bagay ni Manong ag-postmaster. Makir-curious tuloy. Ay nangatan ni auntie. Ati ni auntie. Ay nga inmay. Ngam kitaan nyo na lang ni RC. Nung makita ni RC, ma-imagine yun ni Mami na. Ay na uncle mo. Thank you, uncle niya. Di ay gayam no. Isang malam katagwa, ag-order ak mati lipstick.